Tama ba imong gihimo nga mohangad kita kung ikaw gisunggo or ginosebleed? Ato ani ipaklaro sa inyo Nganong nagkasunggo ta kana tungod kay naay nahitabong rupture or nimboto ang mga blood vessels or mga gagmayng ugat ilalom sa ato ang ilong. Unsa ang mga factors or hinungdan nganong moboto man ang mga gagmayng ugat ilalom sa ato ang ilong? Una, grabe ka nipis ang hangin or grabe ka hait sa hangin nga naa sa ato ang palibot. Kaduha, grabing pagbulad na to sa init sa adlaw. Katulo, adunay pagtaas sa BP nato or high blood pressure nga may hinungdan sa pag-rupture sa mga gagmayng ugat ilalom sa atong ilong. Ikaapat, aduna kay sinusitis or allergy sa mga abog, buhok sa hayop or mga animals nga naa sa imong duol sa masa, iro or iring ug uban pang mga rason. Dapat ba mohangad ka kung ikaw gisunggo? Ang tubag dili kana tungod kay basin ang dugo nga ninggawa sa imong ilong mosulod kini sa ato ang tutunlan ug posible machok or masid upan. Unsa day dapat ang angin natong buhaton kung kita gisunggo? Dali ra kaayo na molingkod kag sakto. Kita nimo imong ilong aron mapugngan ang rupture nga may hinungdan sa pag-aga sa dugo sa ilalom sa imong ilong. O kinahanglan ka nga modoko in 10 to 15 minutes makita nimo nga ning hunong na jud o gamito nimo imong baba sa pagginhawa aron ikaw makaginhawa. Labaw sa tanan musunggo jud ang usa ka tawo kung ikaw nangita og afam nya di ka kabalo mo English. Okay.